everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ni Marwa. Oh, maning. Nganong nagsige ka magtuto ka ng kabinet sa ubos sa butangan o mga lamas o kanang kalan sa uling. Nadia si Marla manang. Unsa? Uy, ka-imposible ko na ng imong gisulti. Sigurado ka nga na adya sa Marla? O manang. Mao kita nakita na ko sa pag-preview na mo sa CCTV kami na dinis kusina. Pero ano ba ka siguro? Ako na ablihan ng kabinet. Nabli ng kabinet. Oh, Tili. Si Marla ka nang nagloko ilawom sa kabinet. Uy, naunsa ba na sa Marla? Nganong naaman na siya des ilawom sa kabinet? Mura man siyang natuog ba na? Unsa? Uy, tuod. Mura tuod o natuog lang siya. Kinahanglang madana siya balik sa iyang higdaanan, maning. Marla, anak, pagbata. Marla. Pagbata, anak. Oh, nganong niyam ka din eh? Ha? Kuhaan ka ng... Nganong niya magtuod ko din ilawom sa kabinet pa? Huwag ka mahibaw nga misod ka diha. Wa! Kung mao ka na, nag-sleepwalk ka na usab. Ha? Pero, hinumdum ka nagbayo. Bisan sa damgo. Wa ka bigyan may hinumdum nga misod ka diha, Marla. Wa gyud pa? Wa! Sige na. Balik na sa mong kwarto. O katuog na dito. O pa, pero mo inom na kong tubig. Lingkod na lang diha, kaya ako kang ipisan og tubig. Klaro kay dinit sa CCTV camera. Si Marla o si Maning. Oh, ito na. Ibiyaan na sa kusina si Marla. Uman makinom og tubig. Unsa man iya gibuhat. Nganong mitago man sa ilawom sa kabinet eh. Nganong sa tanang dapit sa kusina ang kabinet sa ubos man gyud sa lababo ang napili niyang taguanan. Oh, Gabriel. Unsa ikasulti mo sa gibuhat ni Marla? Nga may gawas gikas kabinet. naglibog ko ni Maning. Kahibulungan kayo unsa. Unang higayong gibuhat ka ni Marla. Nga misud sa kabinet. Gidaman na sab siya, di ba? O Gabriel. Ug nabalakan ako sa kahimtang karon ni Marla. Sa gunso naman kaniya magkahibulungan nga gipangbuhat. Kinahanglan nga bantayan gid siya noy. Kay wa siya kalibutan sa iyang ipangbuhat, di ba? O Gabriel. O pait kayo nga wa ako'y kasabot-sabot kung unsay angan kong buhaton kang Marla. Ako ang mutabang imo noy. Gabriel. Misaad ako nimo nga bantayan si Marla, di ba? Busa ako ng buhaton. Salamat, Gabriel. Kaya mibalik nagkatuog si Marla noy. Mupauli lang una ko aron makabalik ko og mas buntag. Sige. Agiyon ako si Marla dayon adto sa trabahoan. Sige, Gabriel. Ug salamat kayo sa imong pagpakabana. Ay kay ikaw na ko noy. Higala Miss Marla busa. Bantayan ko gyud siya. Ay. Ay. Gabriel! Ay. Gabriel! Ngay kay niya ka na. Kumusta na ni mong likaw? Kuan lo kanang mahimubag ugma lang ta magsulti lo sa nitabo karon dito sa bilya.
Dili mahimong paugmaan nimo ka ng imong kasayuran. Kinahanglan nga imo nang masulti karon ka nako. Kumusta si Marla? Gidaman na sa Jello. Ug milakaw siya nga natog. Usa, Sleepwalker si Marla lo. Ug karong gabi una, mibangon siya samtang natog. Ug mitago ilawom sa kabinet sa kusina. sa ilaw sa kabinet. Mao ka na lo. Sigurado ka nga mao ka na ang gibuhat ni ng Marla? Olo, sigurado ko. Gabriel. Gabriel, kinahanglan bantayan mo ang sunod nga buhaton niya ng Marla. Ha? Nga naman lo. Unsa may gituoan mong hinungdan ang iyang gibuhat karon? Anang iyang pagka-sleepwalker? Gabriel, basta pantay lang siya. Ug ang medalyon, kinahanglang mahibaw ta kung hain na gyud ang medalyon. Lo, mas maayo tingali nga mutahan na ko ni Marla o di ba ni Noy Maning? Bahin niya ang medalyon nga imong gipapangita nako. Ayaw, Ha? Unsa ayaw? dili mahimo nga mahibaw sila nga nangita ka sa maong medalyon. Oh, unsa? Hindi ka mahimutan na marakunan sa gisulti sa puwan ni Gabriel. Pahin sa medalyon. Di ba ka ni sugo lang sa katikuangon siya nga puwan? Mga nag-iskod siya medalyon na mortal. Oh. May nanawag. Kinsa magaling gabi na makain ako. Hello. Tony, may mo bang magkita ta ugma? Unsa sa? Nga naman. Ako sa man, nakahukom ka na ba nga tabangan ko nimo nga moyab na ko si Marla? Kuan, oo, tabangan ta ka. Mga magkita ta. Aron masabutan nato ang atong buhaton. Okay, Elgin. Magkita daw ma. Mayo kay white trabaho. Noon samsam ka si Marla. Pura mag... May grabe na iyang gibati ka. Oh, uy, minimbag na sab siya. Oh, gidaman. Gidaman na sab siya. Tinamtingin siya pabahawayon siya daman. Ah, Marla, mibangon ka mangon. Palayo mo! Oh, Marla! Naunsa na sa ka? Marla! Unsa na sa nitabo ni mo? Marla! Marla, asa ka? Asa na sa ka? Anak! Kinanasundan ako siya. Sa gunso ng kining inatake ka nun. Basta magkikaya ko buhaton nini. Or di na siya damanol. Mao kinaibutang si mong nahuna. Dili mahimo nga may laing mahibaw nga nangita ta sa medalyon aron atong gubon. Lo, kining mura man og di ko makahimo ang imong sugo na ako eh. Ug nganong dili ka man makahimo, Gabriel? Kay wa man ko mahibaw lo kung unsa katarungan nga akong gubon ang maong medalyon. Wa pa gyud ka makasabot. Gisultihan ta na ka. Nga usa kini kaagyanan. Gikan dinhi sa atong kalibutan karong panahon o sa laing panahon sa laing kalibutan. Oh, ha? Wa ba kita na masud sa imong oo, ha, Gabriel? Sa dili pa ko mamatay. Kinahanglan nga magiyahan ti ka sa angay buhaton sa atong panulundon nga misyon. Gikan pa sa atong katikuangan. Lo, Paabot ako. Aron mo to kagyud sa akong gipanulti karon. Paabot ako. naunsa na Miss Lolo eh. Wa na may laing ginauna. Gawa sa medalyon nga iyang ipapangita nako. Ang tag-iya nini katong maruwa. Kinsa mo ginis maruwa?
Marla! Marla! Oh, ganun gablihan mo sabi mo ka ng ubos ka kabinet. Ganun. Oh, Marla! Marla! Gawas siya sa kabinet! Marla, gawas! Marla! Gawas siya! Oh, kaon sa mga siya. Ganun musuot na siya ng kabinet. Marla! Gawas siya! Marla! Dali, dali! Gawas! Gawas! Marla, anak! Gawas! Oh. Taon sa ka? Anong may balik magkagsuod sa kabinet? Ha? Kuan, nganong ni naman ko din hipa. Oh, Marla! Natug ka na sa mamisud niya! Unsa? Gawas siya! Balik siya mong kwarto! Naunsa naman sab ko. Milakaw na sab ka samtang natug, Marla! Unsa? Ay, may lang untag di na tumbalik sa lulo din sa salaw eh. Karon makapahuwan lang sa ko din eh. Alam niya na kahigda. Ay. Every... Ay! Iyay! Nasaan? Ang iyan. No. Iyan ang Yawa na mo dayari. naman. Ang dayari sa akong apuhan. Dayari, nasaan? Sorry lo, sorry. Uy, di man niya magikan ng dayari lo. Uy, unsa man ng dayari lo? Ay, lalang pangutan. Karaan ako na. Ayaw na pangutan na, Gabriel. Basa. Basa ka na aron kamuto sa atong misyon. Lo, Sige. Sugdi na ka na sa pagbasa karon, Gabriel. unsa? Sugdi na. Uy, lo, di lang na ako basa ko ron, uy. Unyan lang na, dok ka na kay kuloy, matugo na ko, lo, eh. Ugma sa buntag. Human mo pamahaw. Kinahanglan nga mabasa na ka na nimo, Gabriel. Kaduha na day kumusod sa kabinet pa. Oh, anak. Mao ba? Papamaning na unsa manggit ko. Nganong may mabati man kong hunghong. Marla. Kinahanglan imong batukan ka na nakahasol nimong hunghong. Di na ko matangtang sa kundungkan pa. Mabati ko ginang yang tingog. Pamati. Pamati na ko. Kinahanglan dili ka na magkabangon samtang natug ka. Unsa? Musa. Kinahanglan mo sugot kang gapuson ta kakaron. Unsa? Imo kong kapuson samtang matug. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.